Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga gabi, mayo nga pakiguban. Welcome na usab sa atong nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod ni mao nga buluhaton atuning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, nga padayon siyang naguban, padayon siyang nagiya, padayon siyang nagahatag kanato sa unsa may atong gikinahanglan. Ako kamong gihangyo sa paglitok og mga pagdaig pagpasalamat sa ato karon nga panaguban. I-bless ta ni Lord. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Niya na usab kami nagkahiusa sa imuhang mensahe, pulong sa pagpamati ug pagkat-on sa mga butang nga gikinahanglan namong subay. Amahan, salamat sa kadaugan. Amahan, Dios sa makagagahom. Sa pangalan ni Jesus kami, O Dios, nagkahiusa sa pagdaig pagpasalamat kanimo sa mga butang nga imong gihatag kanamo, sa kalampusan nga imong gipasinati, sa kaluwasan nga namo naangkon, mga panalangin nga among nabatunan. Salamat, O Dios, sa mayong panglawas sa pusog. Salamat, O Dios, sa tanan nga imong gipasinati kanamong tanan. Nagmalampuson, nagmadaogon kami tungod na sa imong paguban kanamo. Kanunay mo kaming giproteksyonan, ug wala mo kami tugod sa mga pagsulay. Tungod kay imo kaming gihatagaan sa among gipangayo kanimo. Sa among pagsugod, Amahan, imong programa, amo na usab nga gipangayo kanimo ang imong langitong proteksyon. May magauban kanamo, diin magahatag kanamo kusog kadasig ang amo ang sa among kasing-kasing ang imong mga pulong, mga mensahe. Ilabi na, O Dios, sa amo karon nga pagsugat sa bagong tuig, bagong chapter sa mong pag-alagad kanimo. We declare blessing sa matag usa nga naminaw sa imong mga pulong, nakig-ubanin mong programa, di naghiskot sa mga pamaagi, gagikan kanimo lamang. I declare blessing, Amahan, sa matag usa sa pangalan ni Jesus. Ang tanan makadangog makabati ni ining maong programa, imong panalangin sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa tong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanato kanimo kanatong tanan. Happy New Year sa tanan. Pila na lang ka oras mga kaigsuonan. Musulod na gyud ta sa tuig 2026. Musulod na gyud ta sa tuig 2026 mga kaigsuonan. Amatod pa lain na usab nga chapter, lain na sab nga tuig. Nindot nga tuig. Bulahan kayo nga tuig nga ipasinati sa Ginoo sa atong matag kinabuhi. Dalaygon ang Dios nga paday magpanalangin og palihog sa pag-share sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko ngadto sa inyong mga kaila higala aron sa ingon madunggan nato ang mga mensahe og mapadungog usab nato nila ang mga pulog mensahe gikan gyud sa Biblia. Dalaygon ang Ginoo sa tanang mga listeners sa ato ang FM station 11.3 nga nagsunod usab sa ato ang programa pinaagi sa atong FM station. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas.
Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Riami Kauba Bulhano. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Happy New Year. Blessed 2026. Mayong gabi, may pakiguban ni DJ Fortuna Donaire, si Philly Impes. Maayong gabi. Mayong gabi, Pastor Gideon. Happy New Year sa tibok nimong pamilya o ilabi na karon sa mga naminaw karon dalaygo ng buhing Dios. Request awit makalangit milagroso. Okay, ako ani nga tagaan og pagtagad kining awit makalangit milagroso diri sa ato nga programa. Kalsada'y maliwanag, parola tilaw ng poste, tropa'y nagtitipon, handa na sa malakas na tawa. May gitara sa kamay, tamburin at ngiti sa labi, barkada sa tabay, sabay-sabay na awitin ang countdown. Tiklo ang lumang taon. Okay, mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ni Sister Evelyn Iran Tarukan sa mga Iran family. Mayong gabi ug Happy New Year sa tanan. Tropa ng Maayong gabi, mayong pagpaminaw ug madtot pa. Maayong gabi, Pastor og sa family. Happy New Year. Awit makalangit ato ang Tagalog pagtagan milagroso ka. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Kim Inovio Larissa. Good evening ninyo diha. Og ni Maiti Badagat. Maayong gabi. Happy New Year sa tanang viewers. Si Vilinario Florentino, Happy New Year, Pastor. Ang Ginoong Dios magabubo sa iyang panalangin na walay pagkahubas sa tibok tuig kanimo og pamilya og sa tanan niyang katawhan, in Jesus Christ's name. Amen. Amen. I receive, I believe. Salamat ka sa prayer. Mayong gabi ni MG Vlog o ni Alina Verdin Francisco. Mayong gabi. Si Dilia Inti, maayong gabi, mayong pakiguban. Pastor Carmen Mahilong Bantigi, mayong gabi, Pastor. Ato igsoon nga nanuka diha sa Sudlon 2, Cebu City. Mayong gabi ni Raquel Lopez, Sister Vivian, maayong pakiguban. Si Gore si Lot Ilot Angeline. Happy New Year po. Happy New Year nimon diha. O Vilma Almedora Almoris, maayong gabi. Si Anilin Tundag, mayong gabi, Pastor. Thank you, Lord. Watching from Lataban, Liloan, Cebu. Prayer for me, Pastor, sa kayuhan sa ako ang gibati. I declare healing sa imuhang gibati, Annalyn, in Jesus name. I declare nga anining takna ay ikaw pag-aayuhon ni Lord. Si Inta Givilin Bawan Samok, good evening. Si Aini Kaluban Dayaday, maayong gabi, Pastor Gideon Candelario. Blessed New Year. Request song, Pastor, Langit ang Hinungdan. Mayong gabi, advance Happy New Year ninyo diha tanan, Pastor, og sa ako mga kaigsunan. Mayong gabi, ika ni Pastor Carmen Mahilong Bategi. Sister Susana Pablio, mayong gabi, ato igsoon nga nanukad sa Thailand og Taiwan. Thailand. Si Nilo Mabasa, mayong gabi, mayong pakiguban og advance Happy New Year. Pila na lang ka oras
ato anang pilon ang tuig 2025 ug ato nang ablihan ang laing chapter sa atong pag-alagad o pagpuyo sa kalibutan. Welcome 2026. Si Pastor Gregorio Kiring, maayong gabi Pastor. Karon pagyud na taod ang amo wifi. Makabaton na sadmi sa pulong mo kinabuhi ko. Kumusta sa tanan Pastor Gideon? Awit makalangit padayon lang. Watching from Hinunangan, Southern Leyte. Ato igsuon si Pastor Gregorio Kiring. Salamat kayo sa Dios. Paday nagpanalangin kaninyo Pastor. Og niining tuig 2026 I declare nga sa imuhang pag-alagad uban sa imong pamilya kanunay ang Dios magpanalangin og walay puas ang iyahang pagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa mga buluhaton. I declare in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Ako nang gideklara tungod kay ang saan sa Dios kung unsa nga ato ang gisulti karon ato nang anihon ugma. Mayong gabi ni Ruel Papuyuta. Mayong gabi Pastor Wansing Davao de Oro. Silin Gambua. Mayong gabi ninyo dihalin. Mayong pagigupan og advance Happy New Year. Pila na lang ka oras 2026 na. Siyam sis Anina. Mayong gabi Pastor. Dalay ko ng atong Ginoo. Sa tanang panahon og Happy New Year sa tibok nimong pamilya. Pastor Wansing from Bukidnon. Kay mayong gabi ninyo Edgar o matot panilin Gambua. Good evening Pastor Wasing here in here and listen for the word of God. Mayong gabi ninyo Edgar og ni Hilma Ubas. Mayong gabi Pastor, Happy New Year Pastor. Salamat ni Sangko gyud tas sa tuig 2025 no. Salamat kay Ginoo. Salamat sa laing tuig na pod nga ipasinati na pod sa padayon ta sa mga pagampo nga kita Kristohanon magpabiling magpadayon og molahutay. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw Pastor Gideon, Pastor Russell og sa tanan na minaw pulong mo kinabuhi ko. Happy New Year sa tanan. Ikan sa Thailand, ato ison Sister Susana Pablayo. Si Adilfa Mali Alimaw. Mayong gabi Pastor, Happy New Year from Malita, Davao Occidental. Mayong gabi sa ato mga kigsunan diha sa sitio Maligang, nilang Dong Marvin og ni Day Eden, mga Dinoyo og Alsola family. Og tutagan og pagdagan ang awit magalangit, langit ang hinungdan. Diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi pa. Si Lujin Gonzaga, maayong gabi Pastor, naulahi ingon man sa tanan. Nagalantaw og naminaw sa imo ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Happy New Year karong alas 12 na tanan. Tinuod gyud no? Karong alas 12 pil-on na nato ang tuig 2025. Og ablihan nato ang tuig 2026. Des mga pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Ayaw kalimti, litok yun og pagdaig, litok yun og pagpasalamat. Inig mata nimo kung makamata ka nga dili kanang buntag na udto na importante. Inigmatag yun mo New Year na. Pasalamati yun ang Ginoo ha. Si Ars Intremoka. Mayong gabi Pastor. Silent followers here. Let's hip Happy New Year. Nimo Pastor og sa tibok pamilya. More blessing. Mayong gabi Happy New Year. Mayong pagiguban ni Rizali Mancha. Kabugos no. Maayong gabi Pastor, shout out sa amo ang church sa Banlasan, Tubigon, Bohol. Ato mga kigsunan din Tubigon, Bohol, maayong gabi og Happy New Year ninyong tanan. Blast 2026. Maayong gabi ni Marilona Sigera, Happy New Year natong tanan. Happy New Year nimo diha Sister Marilona. Si Fortuna Donari Pastor palihog kong greet sa akong tulo ka anak og Happy New Year nga si DJ Fortuna, si Hanin Fortuna, Hana Fortuna. Salamat sa pagbasa. Welcome. Mayong gabi ni Sister Regina Gonzales Pabio.
Ato ang igsuon diha si Pastor Wilfredo Pabio. Maayong gabi ninyo, Pastor, og advance Happy New Year. I declare blessing ninyo diha. Kumusta mo? Og kita ta karong Marso kay mag-ihaw ta na pog baka. First time ta nga magsikan second anniversary nga mag-ihaw tag baka. Gihatagan ta ni Lord og baka. Dunay mga gigamit ang Ginoo nga mga instrumento para makapalit gyud tag tibuok nga baka. Unya naapay gyud mga baboy nga gipangbuhi. Og naapay gyud nga tagnaa anang panahon na naagi mga kanding. Nya naay pastor family nga paghimuon nato before or after sa Thanksgiving diri sa ato ang simbahan. Tanang mga pastor nga kauban sa ato ang pagpangalagad, ako nang ang pangandaman nga naatay pastor family. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Bali Dunas Disikan. Happy New Year. Si Pili Impis, mayong gabi, Happy New Year. Og si Jason Mariano, mayong gabi, Pastor, Happy New Year ninyong tanan diha sa imong pamilya og sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo. Happy New Year. Og ninyong tanan, salamat sa Ginoo, Pastor, magpadayon ni gyud. Ragyod mi diha sa Ginoo bisan og naay mga pagsulay kay mao kanay pagpalig-on, Pastor. From Sibulan, ato mga kigsona de Sibulan, maayong gabi, maayong pakiguban. Dalaygon ang Dios, no? Salamat ta sa ihang pagkamaayo nga kanunay nag-uban og nagproteksyon kan natong tanan, no? Og dalaygon ang Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Og labi na gyud sa inyong mga higalag barkada diha, pamilya diha, ala i-share ang ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko para makadungog sila sa mga pulong mensahe nga ato karong madunggan. Mayong pakiguban. Maayong pakiguban no ni Rins B. Ayuban. Maayong gabi, Pastor, Wansing from Kugon Uno, Tabok Hindang Lite. Si Bing Dandan, maayong gabi. Og maayong pagpaminaw, no? Maayong pakiguban. Barkada't pananampal. Okay, no? Sa bawat halahat, Diyos ay naroroon sa tabi natin. Kasama ang barkada bawat Mayong pagiguban ni Hilma Ubas og ni Rafi Ganaganag. Mayong gabi, Pastor, Happy New Year request song diha lamang kanimo. Okay, ako ning Tagalog pagtagad ang awit pagkalangit nga diha lamang kanimo. Maliwanag ay sumisilip, putot tikoy group, barkada at pananampalataya. Bagong taon, bagong kwento, sama-sama sa Diyos. Huwag matakot sa Awit pagkalangit diha lamang kanimo ato Tagalog pagtagad. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Hilda Loang. Mayong gabi, Pastor Gideon Cadelario Blas, Happy New Year og sa kauban ng listeners watching from Barangay Tambungan, Kandihay, Bohol. Mayong pagiguban ni Sister Rosa Chin. Mayong gabi, Pastor, Happy New Year og sa natong tanan. Mga kaigsunan ang Ginoo magpanalangin og magbubo sa daghang mga blessing sa matagusan nato kinabuhi. Og dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo, maayo ka natong tanan, amping og abanti ta pirmi uban ang pulong sa Ginoo. Kung naapay oras, Pastor, lihog ko og imong kanta katong pauswagon. Daghang salamat og ang Dios magpanalangin, no? Salamat kay Sister Rosa Shin nga ato igsoon nga nakad sa Taiwan. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Sasi Kondi og request ni Hilda Loang, Dad Ako Ginoo. diha kanimo, wala na'y pangitaon pa. Ikaw ang lingon nga pasukaranan ko, ang kalayo mo. Sa gi-request ni Sister Rosa Chen, ako sa nga praktisan
Kay mura og wala na kay nako magkanta katong pauswagon. Ako sa nga andamon para ako nang mapaso diri sa ato nga programa. ikaw naman. Diha lamang kanimo akong Diyos, may kasiguruhan ang kinabuhi ko. Tungod lamang kanimo akong Diyos, may paglaw nga dala ang matagat lang muabot. Ikaw ang hangin nga giginawa ko, ikaw ang kahayag sa dalan nga gisubay ko, ikaw ang tubig nga nagtagpaw ning kauhaw, diha kanimo wala na'y pangitaon pa. Ikaw ang likod nga pasukaranan ko, ang kalayo mo lamoy sa mga kalisdanan ko. Ikaw ang puso nga nagligo ning mga bugton ko, makaya ang tanan kay ikaw na Ama. Okay, mayong BE, mayong pagiuban, matod pa, Rins Biayuban. Okay, ako nining nabasa, no? Si Sir Linaro Tumaudos, matod pa, happy blessed New Year, Pastor Gideon Candelario. Og sa tanan, God is good all the time. Bisandaghan og mga pagsulay sa tuig 2025. Salamat kay sa Ginoo nga midaog, nagmadaogon, madinaugon iyahang mga katawhan. Si Pili Impis, matod pa request kanta, Pastor, pagdaig nga tinud-anay. Mayong gabi, mayong pagiguban og Happy New Year ni Junalisa Castrodis Sir Samyo, no? Mayong gabi, may pakiguban ni Arlene Aliman. Happy New Year, Rimay Kapasilan. Mayong gabi, mayong pagiguban og good evening ni Marlisa Umanlag. Happy New Year watching diri sa Jordan. Uy, kumusta mo diha sa Jordan? Ang Dios pa dayon magpanalangin kaninyong tanan. Kay ikaw naman. Matod pa ni Lynn Gambua, request kanta makalangit labaw sa tanang butang. Okay, no? Si Makoy Monticelio, good evening Pastor Gideon. Bless Happy New Year sa tanan. Ginoo maghatag more blessing ni ining bag-ong tuig. Wow, no? Salamat kaayo. Si Pridi Aquino, maayong gabi, maayong pagiguban, matod pa, Pridi Aquino, tanyo, pipila na lang ka oras mulabang na tas sa tuig 2025, Pastor. Another challenge na po sa tuig 2026, dugang pagpalig-on sa atong pagtuo o pagsalig. Pero padayon regyod, magpagunit sa Ginoo, mula ka sumala sa iya mga mensahe. Happy New Year. Request ko kinabuhing bago. Sige. Ako nga witon mga kigsunan katong gi-request ni Sister Rosa Chin nga nano ka diha sa Taiwan, no? Nga pauswagon. Mao nay saad sa Ginoo nga kita pauswagon, apan ang iyang masaad dunay pamagi.
adunay pamaagi ang matagasan. Idunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na sa Biblia? Karon nasayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalaginan yun ka pirmi kaysa Dios nga paagi, magpauswagon yun ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao katuora, apan mga buhat supa sa Biblia. Gusto panalangin apan ang buhat makaangin, pero ika'y magtinarong ang atong Diyos malipayon. Honong na sa pagpakasala, pag-alagad tarungon, aron ka padatoon. Pag-alagad tarungon, aron ka pauswagon. Kinahanglan gyud ang atong pag-alagad tarungon aron sa ingon kitap iyahang pauswagon. Awit makalangit ad ako Ginoo. Dat ako Ginoo sa dapit na anak ka sa imong tilan, pagayog buan ug halaran ka. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Lolito Sagot Junior. Shout out pastor from Lungon, Sarangani Province. Happy New Year. Og matod pa diri request og kinabuhing bag-o. Sige ako ani nga Tagalog pagtagad no, ang awit makalangit kinabuhing bag-o. Unya nimo ayaw kalimti, ania ako nagpaabot ka nimo. Dat ako Ginoo sa dapit nga anak ka. Mayong pakiguban ni Gilma Ubas, request kog song hangtod may kinabuhi siguro no. Si Shirley Naro Tumaudos, pastor pwede request og song Dios kay puti mo. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Sister Ida Obrador, mayong gabi ninyo diha sis. Og ni Flor Delina Villar, mayong gabi og advance Happy New Year. Divina Daitol, mayong gabi. Si Merlin Givol, salamat sa Ginoo sa mga favor no in 2025. Malipayon kitang tanan sa pagsugat sa bag-ong bless 2026. Pagkanindot sa mga mensahe. Mayong gabi ni Jorly Salvia Pigalan. Good evening Pastor Gideon. Happy New Year. Og si Kobe Chan Sermona, maayong gabi. Happy New Year Pastor uban sa imong pamilya kag tanang followers sa programang Sang Ginoo. God bless us all. Maayong gabi ni Kobe Chan Sermona. Maingon man sa imuhang upod mo subong. Maayong gabi, maayong gabi sa inyo diha. No, diha sa inyo nga dapit. Si Rinsby Ayuban, maayong gabi Pastor, Happy New Year. Request ko kanta Dili Kabayran. Awit magkalangit nga gi-request dire kinabuhing bago. Ang awit makalangit nga kinabuhing bago, usanis ako ang nakompos samtang napa ko sa Jesus Reigns before. Usanin nakompos nato ang awit makalangit kanang kinabuhing bago. Kauban ni sila sa Magahalad og ang awit makalangit nga ato ang title gyud sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Para inyong madunggan ang ato ang mga awit makalangit, pwede ra gyud ninyong mabisita ang ato ang YouTube channel.
imorang ablihan ang YouTube diha sa imong cellphone. Unya i-search ang ato ang channel, no, ang pulong mo kinabuhi ko. Dunay mga compose nato diha niya, wala pa gyud ako mahuman pod og limpyo ang uban. Natulat lang gyud ta. Mabot ra gyud ang panahon nga malimpyohan ra gyud ang tanan. Kapaubos ang ngalan mo. Maayong gabi ni Imalin na Chandy Prasad. Maayong may buntag. Murag na ni sa abroad siguro. Mayang gabi pa man diri, Pastor Gideon og sa tanang naminaw, Happy New Year sa tanan. Si Inchen Barolo, mayong gabi ninyo diha, Sister Gretchen, no? Si Gretchen og si Brother Junjun Barolo. Mayong gabi, mayong pakiguban. Kinabuhing bag-o. Usaning awit makalangit nga naghatag ka na ko kadasig sa dihang naglawig ko dito sa usas sa mga isla diha sa Bohol, dapit sa Pandanon. Samtang naglawig kaning ako ang gibutang diha nga picture diha sa ako ang kanta kanang bangka nga gamay. Maunay akong gisakyan mga kaigsunan nga ang makasakay ra gyud diha duha. O niya samtang naglawig mi paingon sa maong isla kay gihimo ko nila nga kanabitang speaker sa ilahang ika-30 kapin katuig na siguro to nga church. Yan dako kay nga simbahan. O niya ila kong gitagboan ng dako kayong gamay kayong bangka. O niya samtang gitagbo ko nila samtang naglawig mi atol pod nga naay pag-unos naay paghangin. O niya kini bitang dili taanad sa mga paglawig sa dagat. Moaksyon gyud tag kakulba o niya muuban ng kabalaka. Pero sa panahon nga doon na kay kabalaka, mas mulabaw ang imong pagsalig sa Ginoo, mawagtang imong kahadlok. Og diha nadaig nako ang Dios o niya nianang maong awit makalangit ang kinabuhing bag-o. Dili na gyud ta mabalaka mga kaigsuonan kon sa pagpuyo nato sa kalibutan, sigurado gyud ta nga naas kabaguhan. Kay ang tawo manggod nga naas kabaguhan mga kaigsuonan sa langit gyud na dadon. Pero ang tawo nga wala mabag-o dili gyud na madalag ampo-ampo. Kay wala na gibilin nga mga pagtulunan sa atong Dios nga diha sa Biblia, no? Muna nga mintras buhi pa, kinahanglan sigurohon gyud nato nga ikaw ug ako bag-o atubangan sa Dios. Kay mao bitaw nay giingon diha sa Biblia nga mianhi si Jesus aron bag-ohon ta. Og bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo tinuod gyud na bag-o. Ang daan milabay na, ang daan mibiya na, og ang bag-o miabot na. Maunang kitang mga Kristohanon atubangan sa Dios bag-o gyud ta. Bag-ong kinaiya, bag-ong batasan, bag-o nga wala na gyud mga kumbaga wala na bikil diha sa mga binuhatan nga kalibutan nun. Mayong gabi sa ako ang amigo Sir Nichols Ritorbar. Mayong gabi nimo diha sir uban sa imong asawa, sa imong pamilya. Og Happy New Year ninyong tanan. Salamat kaayo sir sa inyong pagbisita kanunay sa itong programa. I declare blessing ilabi na sa tuig 2026. Dalaygon ang Dios sa inyong pamilya og sa imong kinabuhi sir Nichols Ritorbar. Si Harris Alarcio, maayong gabi Pastor, Happy New Year. Og si Raunvin Jake, shout out family Valentin, maayong gabi sa mga Valentin, no? Maayong gabi, maayong pakiguban. Ricardo Pabelio Sermona, maayong gabi Pastor, Happy New Year from Negros Occidental. Salamat sa kinabuhing gihatag mo, salamat sa kalinaw gipaambin mo, salamat sa kalipay gipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bag-o. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Marlene Gansing.
og Happy New Year sa tanan. Maayong gabi ni Jonathan Idanio. Oras sa to nga programa alas 8:36, nakapanyapon na ba ang tanan? Alang nako dire, human na. Human na nagyud kog panyapon mga kaigsunan. Pero doon ay mga linuto-luto nga gagmay nga pwede ra pong snacks onya. Ninana magyud nang naatay sugaton nga pag-ung tuig. Ang uban nangandam gyud pag-ayo. Nagyud sila'y mga handa gyud para pagsugat gyud sa bagong tuig. Ang aturong hisgutan mga kaigsunan kini bitaw nga plano sa Dios ug plano sa tao. Mao ni roy atong hisgutan. Og kinsa gyud ang angay natong kanabitawng tagaag priority. Maingon nato nga kinsa ang ato ang pilion sa ato ang pagpuyos kalibutan, ang plano ba sa Dios or ang ato bang tagsa-tagsa ka plano? Magisgot magutag plano mga kaigsunan, naagyod ng mga makaingon tang importante kaayo diha kanang pulong pagpangandam. Diha sa pagpangandam kinahanglan gyud ato agyon nang kanabitawng masiguro nga kanang ato ang pagpangandam sa ato ang plano duna gyud na siya'y makaingon tang kalampusan dili bitaw mapalpak. Now atong hinumduman kung maghisgot ta sa plano nato dunay mga panahon nga magdala ni nato sa problema. Dunay mga plano sa tao nga mag-abli og kanabitawng kalisod. Daghan kayong mga plano ang tao nga naghatag hinuon niyang kalisod. Kung ato rang tan-awon ang matag tao, daghang kayong mga tao nga nangandoy nga madato, makwartahan, maharuhay ang pagpuyo. Tungod sa pangandoy tinguha na ay mga pagbati nga gusto bitawng diha-diha dayon matuman o tungod sa pagdali sa tinguha na ay mga panahon nga dili na niya mapangandaman ang mahitabo sa unahan. Na ay uban nga nangandoy nga madato, nangandoy nga makwartahan, ipaagi nila og kanabitawng pagpangitag bulawan. Ang uban musod na lang og illegal. Ang uban sad na ay mga nangandoy tinguha nga madato nga ipaagi luto. Ang uban ay bag-uron nga ato ang namatikdan sa kalihukan sa social media kinibitawng mga paghimog mga content para na lang gyud makadawat og kanabitawng kaharuhay sa pagpuyo. Tungod kay daghan kayo mga tausan nga kaniadto dili inila apan tungod sa social media nahimo silang inila. Ang tinuod, dili normal ang tao nga way plano. Kitang tao nga normal, kana bitawng dili abnormal. Doon na gyud nay plano. Nay plano nga matagbo ang ihang gitinguha. Ang Dios nga maoy naghimo sa tao nasayod ni ining tanan. Walay natago sa Dios. Bisan gani ang hunahuna sa tao, ang kasing-kasing sa tao, pagbati sa tao. Moingon tang pagbati, nalipay man kakaron, naguol man kakaron,
na amang kay kamingaw nga gibati karon kanang tanan na sayran sa Dios. Walay nalilong sa Ginoo. Ug atong hinumduman mga kaigsuonan, kita nga natawo sa kalibutan, ikaw ug ako nga nahimugso sa kalibutan, sa pagkatao nato sa kalibutan atong hinumduman, natawo usab ang plano sa Dios. Walay nahimugso sa kalibutan nga wala kuyogi sa iyang plano. Kay ikaw ug ako nahimugso ta dili sa atong plano kundi sa planos Ginoo. Og ang plano sa Dios mga kaigsuonan, iyahang gipasabot sa tanang tao nga mituo kaniya. Ang tao nga mituo kaniya, sila nga naminaw kaniya. Ang tinuod nga kahimtang sa tao nga dunay pagtuo, naminaw sa pulong sa Ginoo. Maunay kamatuoran kung atong tan-aon ang tinuod nga kahimtang sa tao nga may pagtuo sa Dios. Ikaw ug ako nga moangkon nga naatay pagtuo, sigurado gyud nga naminaw tas mensahes Ginoo. Ug sa atong pagpaminaw mga kaigsuonan, dili kay kausa, kaduha, kundi samtang may panahon pa. Kana moingon tang samtang may panahon pa, kana bitang samtang makadungog pa ta, samtang makasabot pa ta. Kay moabot ang panahon nga sumala sa gisulti diha sa Ecclesiastes kapitulo 12, moabot ang panahon nga dili na kaita makadungog. Ang mensahe sa Dios nga ato karong pagkahisgutan, gidala ko sa Ginoo diha sa libro sa Jeremias kapitulo 29 versikulo 11. Ako nagtuo nga doon na kay Biblia tungod kay gihigugma ka sa Dios. Ang tao nga gihigugma sa Dios, wala pasagdahi sa Dios. Usa sa mga ilanan nga wala ka pasagdahi sa Ginoo, kanang gihatagan kag Biblia. Ang Biblia naadiha ang tanang mensahe sa Dios, naadiha ang tanang mga pagtulunan, mga pamaagi, mga balaod, mga sugo, tingog sa Dios, imong makaplagan atong makaplagan sa balaang kasulatan. Ablihi ang libro sa Jeremias kapitulo 29 versikulo 11. Nagingon dinhi, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo, sa paghimo kaninyo mauswagon inay maalaot o paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Ang Dios magapanalangin kanimo kanatong tanan sa ato karong pagpatalinghog ni ining maong mensahe. Usa sa ato ang makita dinhi kining gitawag og laraw. Ingon siya dinhi, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Ang laraw nga gipakita sa Dios dinhi alang kanako kanimo kanatong tanan, iyang gipasabot nga ang laraw sa Dios alang sa tong kinabuhi kana bitang pauswagon ta. Ingon siya dinhi nga siya mismo ang nagdala og pamaagi aron ikaw mo uswag. Siguro moingon ta sa atong nahuna, mouswag sa atong pagpanarbaho, mouswag sa atong pagnegosyo. Pero atong hinumduman, gipakatao ta dili aron mga lagad sa mga butang. Gipakatao ta sa Dios niining naong sa kalibutan para mag-alagad sa Dios. Ikaw ug ako sumala sa gisulti ni propeta Isaias. Ingon si propeta Isaias mga kigsunan, diha sa Isaias ako rani nga tan-aon sa libros Isaias 43 versikulo 21. Ingon dinhi, ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon aron daygon nila ako. Ikaw ug ako gipahimugso ta sa kalibutan
o walay laing nagpahimugso nimo nako ang Dios, kay siya ang naghatag natong kinabuhi. Iyatang giampingan bisan gani didto patas tagsa-tagsa kasabakan sa tagsa-tagsa nato kainahan. Ingon si David, sa didto pa ko sa sabakan sa akong inahan, imo na kong nakit-an amahan. Imo na kong nakit-an dito sa tago. Nakita mo na gani kung giunsa pagsumpay-sumpay ang mga bukog. Unya, ingon si David, sa tagal sa panahon sa kalibutan, gisulat na nimo kining tanan. Kumbinsido si David, mga kaigsunan, sa mensahe ni Propeta Isaias nga kana bitawng walay tao sa kalibutan nga nahimugso nga walay plano ang Dios. Ang tanan dunay plano ang Dios. Apan ang plano sa Dios giguba sa kaaway, labi na kun ang mga tao maminaw sa kaaway. Like example, gisugdan ang plano sa Dios sa kinabuhi sa tao sa kinabuhi ni Adan ug ni Eva. Padayon nga gipahinumduman sa Dios si Adan ug si Eva. Dili lang gipahinumduman kundi giatiman pagyud sa Dios. Gipakaon sila sa Dios. Pero imbis si Adan o si Eva maminaw sila sa Dios, tuan na noon sila naminaw ni Satanas. Naitabo, dito nagsugod nga naguba ang kinabuhi sa tao. Mausab ang atong kinabuhi karon diha kang Kristo. Sa atong pagtuo nga doon natay Dios, sa atong pagtuo nga doon natay Ginoo nga nagluwas kanato gikan sa sala, kanunay ang Dios nagpahinumdom nga kinahanglan kaantigo tang mumanage sa ato ang time aron atong magamit ang atong kinabuhi sa mga plano sa Dios. Kinahanglan kantigo tang modumala sa panahon. Kinahanglan kantigo tang mubahig sa tanang oras nga gihatag sa Dios atong ginabuhi. Kung moingon tang kantigo tang mubahig, dapat dili nato kalimtan ang oras, ang adlaw sa pagpamati nato sa pulong sa Dios. Oras sa pagbasa sa Biblia, oras sa pagtuon o pagpamalandong sa mga mensahe sa Dios. Diha sa paminaw, pagpatalinghog, pagpamati sa pulong sa Dios. Diha nato makaplagan og masabtan ang mga pamaagi sa Dios, og diha nato mas makatunan ang mga laraw sa Ginoo. Og ang laraw sa Dios, mga kaigsunan, nga gipakita sa libro sa Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11, dinhi giklaro, mga kaigsunan, nga ikaw ug ako pauswagon gyud ta niya. Ingon siya dinhi, mga kaigsunan, diha sa 11, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw. Alang kaninyo sa paghimo kaninyo mauswagon, inay maalaot o paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Ikaw ug ako kanunay tang nangandoy og kaugmaon. Kaugmaon sa atong Pinoyanan, kaugmaon sa atong mga kabataan, kaugmaon sa atong pagpaningkamot. Kana bitang doon na tayo maani, matod pas uban og madamlag. O dinhi giklaro, mga kaigsunan, nga kanang tanan matuman sa pamaagi sa Dios. Ang tinuod, mga kaigsunan, sa atong pagpuyos kalibutan, ang tagsatag sa katao duna say kaugalingong plano.
apan diha sa minsay sa Dios sa atong gibasa nga dunay plano ang Dios nga mas maayo pa kaysa ato ang plano. Siguro sa ato ang pagtikang og pagsud sa tuig 2026, daghan kaing nahimugso na umol sa atong nauna, labi na gyud sa ato mga kabataan o sa matag usa nato kakinabuhi sa pagpanarbaho, sa pagnegosyo, sa pagsugod o pagsulod nato sa bag-ong tuig. Moingon ta nga daghan kaayo tang nahimong mga plano. Sama ng pag-eskwela, pagtrabaho, mga butang nga gikinahanglan nga makabut. Unya kanang tanan do na kay mga ekstra nga mga pamaagi. Pero atong hinumduman, dili na makalabaw sa plano sa Dios. Dili na maoy pinakamaayo. Kay ang pinakamaayo kanang gikan sa Ginoo. Daghan kay kong mga kaila sa una, samtang nag-eskwela pa kog college sa una diha sa Negros Oriental State University, nga ang ilahang gipangandoy, ang ilang gitinguha nga mahimo silang kana bitawng maayong magtutudlo. Mikuha sila sa kurso nga education. Sa dihang nakahuman sila, ang nahitabo mga kaigsunan, nahimo silang maayong kana bitawng mga yuhayg motor. Naapog ko'y amigo nga iha nga gusto gyud nga nangandog gyud siya nga kanang maayong mo wiring sa mga like sa bingkuha siya engineering, kana bitawng electrical engineering. Unya bright siya nga tao. Ning graduate siya og uban sa kana bitawng nakakuha siya og dakong grado, unya siya gyud mismo ang nakakuha og cum laude diha sa mga eskwelahan. Nya giupiran siya trabaho diha sa Orsongko. Pero ang nahitabo, dili pagpanarbaho ang gihatag des Ginoo. Ang nahitabo, nananom og tubo og nagnegosyo. Nya didto siya gipauswag pag-ayo. So dunay mga inana nga mahitabo sa atong kinabuhi. Kumbaga, ang pamaagi o plano sa Dios mao'y pinaka-importante nga matuman sa atong kinabuhi. Dunay mga akong nakaila nga graduate og kana bitawng criminology. Pag-graduate niya criminology, trabaho sa BGMP. Pero sa dihang gitawag sa Dios, ibiyaan na iha ang pagka BGMP o gisunod niya ang tawag sa Ginoo. Nahimo siyang pastor. Nahimo siyang magwawali. So daghan kayong nahitabo sa kinabuhi sa mga tao nga dunay mga panahon nga ang atong plano mo'y atong gitinguha, gipaningkamutan apan mo abot sa punto nga mahimong baliktad ang tanan. Ang tinuod nga kamatuoran mga kaigsunan sa atong pagpuyos kalibutan, nasayran sa Dios ang dagan sa atong kinabuhi. Ang hugna sa matag adlaw sa atong kinabuhi, kining tanan nakita sa Dios. Walay natago sa Dios. Nasayran gani sa Ginoo bisan gani atong huna.
bisan gani ang atong kasing-kasing. Labaw nga nasayran sa Dios ang tinuod nga atong gikinahanglan. Daghang mga panahon higayon nga kita nagtuo nga ang atong gikinahanglan usa lamang, kwarta. Dunay mga panahon nga moingon ang tao nga kung daghan pa lang unta ko kwarta, matabangan unta nako ni siya. Daghan pa lang unta kog kwarta, daghan unta kong matabangan. Pero daghang mga tao nga tinuod, nangandoy, nga makatabang, apan sa dihang ni abot ang higayon, nga nadaghan ang kwarta, lisod na noon ang pagtabang. Daghang mga pamaagi mga kaigsunan nga gibuhat sa tao aron pagtabang sa iyang isikatao. Apan ang Yahweh niya ng tanan, ang Dios lamang. Ang tinuod nga pamaagi sa Dios aron mas makatabang ta ang paghatag ra gyud panahon niya. Atong hinumduman sa pagsud nato sa tuig 2026. Mas lig-uno nato ang ato ang kaugalingon diha sa pamaagi sa Dios. Mas lig-uno nato mga kaigsunan ang atong unahuna, ang atong kasing-kasing sa pagdawat sa mga mensahe sa Dios. Kaya ang mga mensahe sa Dios mudala nato diha sa iyang mga saad. Ug ang iyang mga saad, ikaw ug ako iyang pauswagon. Pauswagon ta diha sa sa atong pag-alagad sa Dios. Pauswagon ta diha sa mga buluhaton diin kita na tao. Kay ikaw ug ako gipakatao sa Dios para sa pag-alagad sa Dios. Mahitungod sa pag-alagad nato sa Dios mga kaigsunan, kinahanglan masabtan nato ang atong buluhaton. Kaysa diha nga atong masabtan ang buluhaton nga gibilin sa Dios mga kaigsunan, dili ka magduha-duha sa pagbuhat nini. Ug ang tao nga dili magduha-duha, dili mo bati og kaluya. Ang tao nga dili mo bati og kaluya, tungod kay nakasiguro siya nga ang Dios nagtawag kaniya. Ikaw ug ako gitawag ta sa Dios aron pag-alagad sa Dios. Daghang mga buluhaton nga gikinahanglan tong makatunan sa pulong pag-alagad sa Dios. Ang pag-alagad nato sa Dios dili lang ang pag-adtog simbahan. Ang pag-alagad sa Dios mga kaigsunan dili lang pag-adtog simbahan sa adlong Domingo. Pero ang pinaka problema mao ni daghan nga mga taong nagtuo, pero sa usa ka bulan may nalagnay usa ka Domingo mo adtog simbahan. Ang pulong pag-alagad mga kaigsunan dili dapat unya-unyaon, kundi dapat sugdan. Ug humanon samtang nagpuyok patas kalibutan, kaysa matagtikang nato sa bunga buluhaton nga gibilin sa Dios nga atong gilagaran. Matod sa wali ni Apostol Pablo, kita gayod pagagandihan. Ang tinuod giklaro sa atong Ginoo gikan pa sa Old Testament to New Testament nga ikaw ug ako gantihan gayod sa Dios sumala sa atong nabuhat. Dili ta gantihan sa Dios sumala sa atong pagtuo. Ang pagtuo mahimong instrumento para doon na kay mabuhat. Sa dihang na kay mabuhat, diha ka gantihan sa Dios. Diha sa katapusang libro sa Biblia nga mao ang gipadayag, imong makit-an diha nga si Jesus mo balik nga magdalag ganti sumala sa binuhatan sa matag tao. Ang asawa gantihan sa iyang binuhatan. Dili gantihan ang asawa tungod sa binuhatan sa bana.
Ang bana dili gantihan tungod sa binuhatan sa asawa. Ang ganti nga giandam sa Dios ngadto sa bana tungod sa iyang gibuhat siyang pagkabana. Kung unsa ang imuhang pag-alagad sa Ginoo, ang ganti ana dili madawat ni bisan kinsa. Kay ang giandam sa Dios nga ganti sumala man sa imong buhat. Sa Ecclesiastes Kapitulo 12 sa katapusang bersikulo imo makit-an diha nga ang Dios mo ganti sumala sa atong binuhatan bisan gani sa tago. Bisan gani sa mga binuhatan nga di makita sa tao. Apan kanang tanan nakit-an sa Dios. Atong hinumduman mga kaigsunan nga gibili na sa Dios ang iyang mga plano o gigisugilo na sa Dios ang iyang mga laraw. Ang laraw sa Dios sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, muuswag lagi ka. Dili kay magkakunhod og dili sad off and on ang imong pag-alagad. Dili maayo mga kaigsunan nga ang atong pag-alagad sa Dios off and on. Nga moingon lang ta kung dunay panahon, kung dunay pay oras. Igsuon kinahanglan barugan nato nga gihigugma nato ang Dios. Ang atong paghigugma sa Dios dili dapat sa pulong lang, kundi sa atong mga binuhatan. Kinahanglan matuman sa Dios. Kinahanglan matuman nato ang plano sa Dios. Kanang bitawng ang iyang mga plano, ang iyang mga laraw, doon na gyud ay mga pamaagi. Sumala gud sa ato ang nadungog, nabati nga mga awit makalangit kaganina nga matod pa pauswagon. Nga matod pa diha nasayod ba ka? Nga doon ay plano ang Dios sa imuha. Ang matag plano sa Dios, ang saad sa Dios, doon na ni kaugalingong pamaagi. Kanang mga pamaagi sa Dios mga kaigsuon, maunay ato ang susihon sa tuig 2026. Ang pamaagi sa Dios ato bang giampingan? Kay kun atong giampingan ug atong kana bitang gibansay ang atong kaugalingon sa pagkinabuhi sa pamaagi sa Dios, ang laraw o plano sa Dios nga muuswag ka dili gyud na mapakyas. Di gyud na mapakyas. Siguro kaniadto moingon ka nga wa kay panahon sa Biblia, pero do na kay pagtuo. Sa panahon nga imong subayon ang pamaagi sa Dios, dili na sama kaniadto nga wa kay panahon sa pulong sa Dios ang imong makit-an sa imong kinabuhi. Bisag unsa pa ka kabisi. Kung nakit-an nimo ang mga pamaagis Ginoo, dili na nimo kalimtan ang pagbasa sa iyang mensahe. Moabot ang panahon nga malav na nimo ang pagbasag Biblia. Malav na nimo ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Sa panahon nga mahitabo na ni sa imong kinabuhi, nagtikang na ka sa laraw sa Dios. Gisunod na nimo ang pamaagi sa Dios. Og ang pamaagi sa Dios